Sausa ka up. Tog sa awit nga nag-uluhan, Gone Too Soon. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, niigon siya nga siya! Sus, abi ba na kung naunsa ka, uy? Ha, pero ang pangutana, makahinomdom ka siya nimo sunod kita ninyo? Ha? Aw, kung malimot siya, ako mismo may mudool o bapaila niya. Hi! Hello? Nalimot siguro ka na ako, no? Ikaw tong... Kitawang gay na ni mo gahapon nagsiyo. Ha? Oo. Kumusta? Okay na. Mo-cheer ka ni mo sa inyong gawa, ha? Wow. Sige ba? Salamat ha. Yes! Dog slow! Ah, grabe makatag-cheer. Oh, murag yung bayag, no? Dili pa sa pagkakaroon, pero wata kay bao, pohon! Thank you kayo ha. Nakita na ko kung giun sa gini mo pag-chair ganina. Sus, ikaw pa. Gusto ko mamawi ni mo. Pwede na ko makuha imong number? Para ka sa atong date? Date? Sorry. Laag na day. Unya na lang ng date kung kita na. Ha? Ganahan ko ni mo, Rowena. O ganahan kong mas makaila pag iti ka. JM. Kung sugton ko ni mo karon, malipay gigay ko. Ha? Uyab na mo? Yes! O sa mga tidigayan, diba? Wa pa gani ka makaila kaayo niya, day? Ay da, magila-ila na gud mi. Ka uyab na mi. Simple. Day, Rowena. Rowena, mahal. Kuyog ta sa amo inig Sabado, ha? Ha? Sa inyo? Ipaylaila ti ka sa mga ginikanan. Sure ka? O lagi. Panangin na unya sa imong mamag papa, ha? Kuan mahal. Wa para ba mahibaw kung ginikanan bahay nato? Ha? Nga naman. Stricto manggod kaayo sila. Gusto manggod nila nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela una ko musod ng butanga. Kay mao ko na makadistract. Mao ba? Sayang. Abi ni mo no? Ikaw ba unta ang pinakauna na kong ipailaila sa mga ginikanan? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Mangita akong paagi. Wanto ka sa ilang mayi karong Sabado? Opa, magdungan mig buhat sa mong project, good? Nahala, sige. Basta kay adto ra gyud mo sa ila ha, dili maglaag-laag sa laing lugar. Opa. Ako kikipasangin ni mo? Oh, sige na lang, good day. Karon na bitaw. Basta, pag-amping lang yun. Ikaw, no? Marigig bati kay mong tanaw ni JMI. Mara siya kriminal nga, angay kong mag-amping. Dili man sa ingon, ana. Pero, wa pa pinita makaila niya. Wa ta may bawa sa posibleng mahitabo. Maong pag-amping lang yun, Rowena. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, si Rowena. Ako uyab. Mahal, akong ginikanan. Hi, tita. Tito. Hello. Hello. Pagmama o papa lang namo, day? Salamat, ma, pa. Nakauyon gid kay sila si mamag papa ni mo, mahal. Mao ba, mahal? Oo. Kung pwede pa lang lagi, minyo andayon ti ka? Minyo gidayon? Unsa ka kung mag-live-in lang una ta? Ha? GM, nahibaw gid ka nga dili na posibleng mahitabo.
Patay gid ko sa akong ginikanan. Ug nakasiguro ko nga, dili ko nila pahumanan og eskwela, ana. Hangtod ka no sa amang ka mag-agad sa imong ginikanan. Mga college naman ta. Sige na, mahal. Ato na tapuyo sa amo. JM, Ayaw pagsugot ha. day, Dili pa kayo anak ka desperada para dali kay ka makikipon sa tao nga wa pa kay ka makaila. pero nakauyon ba gid ko sa ila, day? Maayo kayong tagad iyang pamilya nako. Feeling nako magbalipayon ko dito sa ila. Oh, bahala ka. Magmahay raon niya ka kung muuban ka niya, day Rowena. Salamat nga ni sugot gid ka. Nga ni nakapuyo na mo. JM, ayaw bagit ko pasakiti ha. Niikyas rabi ako sa amo. Ug nag-leave kog message na lang mama nga nakigtaban ko nimo. Ug ako silang giingnan nga dili na ko gustong pangitaon pa. Ay kabala ka. Di ka magmahay. Himuon ta kang prinsesa din sa mong bahay. Salamat, JM. JM, mahal. Na ako isulti nimo. Ano man na? Pamilya na gid unya ta. Ha? Mabdus na ko. Usa? Usa yung mabdos? Ay pagsigig binuang niya ah? O lagi. Time para good. Nga na bang murag wa makamalipay. Huwag yun. Kaya di pa ko andaman ng butanga. Kanindot sa tong pagpuyo. Nagkitarang duha. Huwag makapugong na to. JM, Ipakuha na. unsa? Nabuang na ka? Dugo pa mo na. Ipakuha na ha. Bahala ka diha. Padayonon ko ning akong pagbabdos o buhion ko ning akong anak. Kung mao na. Ayaw pag-expect nga. Musuporta pa ko nimo. JM! Wa ko mahibaw, ma. Sukat ka nahibaw siyang mabdos ko. Sige naman na siya glaag. Unya, gabiin na kayong mauli. Paita bataa. Tuo di ay. Mo anitong iyang igsuon ha. Gusto siyang mutanaw sa iyang pag-umangkon. Og siya mo ini-offer nga mubantay una nimo din ni sa ospital. Salamat kayo sa pagbantay nimo sa among anak ha, Kuya Paul. Way problema dayo eh. Saan nga pangandoy magininamo nga may anak mi. Pero wa mamiswerte sa kong asawa. Basin o gwa pa karon. Pero sure ko, sa iyong kamaayong tao, hatagan na gid unya mo pohon. Ugma day tuod ba? Makagawas naman ka sa ospital. Kamilay da sa bata kay magsakyanan man mi. O kamo ni mama maoy sakay sa pika sakyanan. Sige kuya, salamat kaayo. Ma, wa pa ba sila si Kuya Paul? Taod-taod tumatang naabot. Nagsunod naman sila nato, diba? Ha? Nidiretso naman sila uli. Ha? Unsa ni diretso wali? Ang akong anak to ama nila. Uy, nagkasabot naman ko mo nga ipasagop nimo ang bata.
Kay dili ka makabuhi og dili pud mo dawat si JM ata. Niuyon po si JM nga ila na ang bata. Unsa? Mawa ko mahibaw, anak, ma. Matawag ra God, please. Dili mahitabo kay panghatag na ko akong anak. Uwa gyud. Dili gyud mo tubag. Kanina ra ko nagsigig panawag. Ginoo ko. Akong anak. Oh, ano ka? Gila-kilakan mo diya. Ha? Hayop ka! Ha? Hayop ka! Kawawa akong anak! Sos, nilarga na oy. Di na to nimo makuha balik. Usa! Naiwan ako kay bago siya kong buhaton. Dili na ko kaya gawa na ko akong anak. Day, kalma lang diha, Bi. Ayaw pa da sa imong gibati, ha? Nahibaw ka kung unsa ko makapag-antos uban ni JM, day. Mong dili na ko. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Rowan, Papa ni Rowena JM. Bago lang sa ko naabot. Dali mo, sod mo. Diyos ko. Blazing across the evening sky too soon. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaning sa kababay nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, may. Recorded by X Thunder Gaming. Mabdos ko pa. Kinuo ko nimo, Maymay. Nagpadaka gyud. Ma, sorry. Uwan ako tuyo. Siwa ni mo tuyo, ha? Kapila ti kapasidan nga ayaw una. Huwag ka magtanaw sa kong kahago, niya mora ni ibaos ni mo na ako. Nahibaw ka gyud nga sukad masukad, ako rang usa mo ay naning kamot aron mabuhi ta mo kay wa na kay amahan. Unya mo ni resulta, ha? Sorry, ma. Unya usa may plano ninyo ana ron. Makigistorya ko ni River, ha? Paanhia siya karon dayon. Unsa may plano nimo sa kong anak nga mabdos naman eh. Namon hinuon ko trabaho, tita. Kaya rin ako suportahan si Maymay. Ay, sa tinuod lang. Nahiubos kit kaayo ko ninyong duha. Nisalig ko ninyo. Kapilata mo pa si Dan-i nga as much as possible. Kung kaya ninyong mag-control, kontrolaaw na ninyo. Sorry, tita. Pero, wa na tay mahimo, kay naa naman na. Ang ako lang gustong klarohon. Kung kaya bagid nimong barugan ang akong anak. Kaya ra, tita. Kung okay ra nimo, tita, mag-live-in lang una ni Maymay. O kung makatigom na, anak ni mo magpakasal. River. Ha, sige. Kamoy bahala. Total, mga dagko naman mo. Okay ra ka ning atong apartment? Okay rin ni Uy. Sakto rin ni Nato. Nausap nga. Nakonsensya lang ko. Diba ako grabe ang kay ubos ni mama na ako.
Nakuunta kayo siya salig na ko, pero ako lang di ko pa. Ayaw na naguna-una. Makadaot na sa tong baby. Oh, sige lang, kanang gibati ni mama ni mo. Karon na kay presko pa mo yung nahitabo. Pero pohon, nahibaw ko nga muloag raon niya na ang iyang dughan. Ilabi na kung makakita na niya siya siyang first apo. Dako-dako naman din akong tiyan. Pila na lang kabuwan akong paabutan o mga anak na ko. Oh, uy. Si Megan, nanawag. Hello? Hoy, May! Kumusta naman ka, uy? Wala naman tayo kita-kita. Maulagi. Ansaon, dako naman niya akong tiyan, good. Asa mo tayo inyo? Ganahan ko mo bisita ni mo. Okay ra? Okay kayo. Sige. Unsa maka-oras man, he? Padung dinis Megan? Yes, babe. Matugos kwarto. Ano ko sa muka ha, kay duka kay ko. Sige, babe. Hoy, May! Gimingaw, git kay kunimo! Sad, man. Nagkagwapa man ka, uy. Asus, ikaw man sad good. Bisag dako na imong tiyan, pero dili gid matago nga beauty lang gid gihapon ka. Beautiful gihapon ka. Ay tuod, naday ko'y dapara nimo. Gatas og mga prutas kay kinahanglan gid nimo. Thank you, Meg. Amiga, gyud ka, uy. Syempre no. Kumusta man ka dinhi uy? Okay ra. Ikaw? Hinia. Gamay na lay kuwang og ma-flight attendant na gid ko pohon. Ay, kunwa pa lang unta ka mamabdos ron. Tingali, dungan gid unta ta. Mao gyud. Pero ang saon, niresulta man kagahis naong. Well, everything happens for a reason, man said. So, i-embrace na lang gina nimo. Mao bitaw. Ay, dahi tuod ba? Bisag may anak na unya ka pohon. Ayaw gihapog kalimot og pangarti sa imong self, ha? I mean, ayaw kalimti imong self pa. Ay, ikaw gyud. Ngayon na kaingon makaana. Gipasagdan din ako kung kaugalingon ron. Wa man noon, pero basin unya pohon ba? Aning kamutan ako, Meg. Wa pa magita kay bawas dagan sa panahon pohon good. Mausad. Ay, kano sa matituod ka mga anak? Hapit na. Gamay na lang pabuton. Unsa? O na kay trabaho? Oh, May. Natangtang ko kay sige ko nukog absent. Ikaw man sad good. Imbis pwede ra untang dili mo absent, imog yung absenan. Tungod lang kay gikapoy imong lawas. Kay kapoy mo gid ni noon. Makaingon lang ka na kay di mo gud ikaw ang nanarbaho. River. So ik pa narbaho. Una ka busulti ana. Recorded by X Thunder Gaming. Na, so good na. So good na dig pamoy-boy? Dili man sa tingali tumahog og pamoy-boy iya. Sakto man sad nga siya mo'y nanarbaho baya namo. Ay natural, kay siya magud ang lalaki. Though, dili na ma-apply karon nga generation ha, kay lahi namang gyud ron. Dapat unta patas ng babae ug lalaki, pero unta, mo consider sad siya, uy. Bago pa ko ka ng anak. Kinsa man day mo hands-on sa bata, ang inahan gyud. Meg, Unsa man, nangita kag trabaho? maulagi unta. Naama kay laptop, di ba? Oh, naara. So ayan akong pangayog tabang sa akong igagaw ha. Basig makapasud siya nimo kay nag-outsource man to siya. Unya work from home ra. Maayo to kay naara kasbay. Maka-multitask pa ka which is need gid kaayo nimo kay mami na ka.
Sige, Meg. Salamat kaayo. Salamat intawan. Kay suhito na ako sa workflow ng trabaho human sa 1 week training. Maayo gani kay dili ra kaayo lisod. Dali ram sabton. At least, bisag na ako din sa bahay, may income ko. Unsa? Dili lang gid una ka manrabaho? Oo. Kaya saon. Wa pa mong balita gud sa akong mga gipang applyan. Total, napit ang trabaho. Ikaw lang unay trabaho. River. At least makasuway sa ka nga ikaw may magasto din eh. Di lang kay sige lang ako. River. Kakatag ba dinis inyo? Lagi maoy. Pasensya na ma. Naabtan gid nimo nga katag dinis amo. Unsaon maglisod ko pang limpyo gud kay dili magpabutang ning gamay. Si River di ay. Kuan ma kanang natug kay gikapoy gikan trabaho. Oh, mao ba? Nahala, sige. Pakatulgan na lang ng bata dito. Ako'y manglimpyo din, he. Sige ma. Balik ko na tika din kung makatuog na nis Inday. Yes! Daog! River, pwede ba kung tango na nimo na imuhang gibuhat dira? O tabangan ko nimo manglimpyo din he? Last game siya, last game. Kanina naman kang buntag, ana. Last game siya lagi. Best kay ka. Makita gid na ako. Maulig ki. Paita ba yan ang makaparistag ingon ana, uy? Dapat magtinabangay na mo, kay naana mo yung mga obligasyon. Naglibog ko na oy, saon ako siya. Ako pa mo inanrabaho. Ako pa may mulihok sa bay. Unya ultimo pagkupot ni Inday. Dili pa gani kaabtan og 5 minutes mo reklamo na. Ang biyae, uy. Magantos man ka, uy. Total, wa pa bitaw mo makasal. Megan, Ako pa nimo no, mularga ka. dilingon anak kadali uy. Munsa kas mama no. Wam gani na siya mahibaw nga mao ni sitwasyon nako ron. Uy, mo sultihan. Musabot na na, uy. Lisod day. Inod na ko ato kun ngano bitong ako ning gisudlan. Oh, ikaw good. Kaysa magantos ka anak forever. Naaragid na nimo, day. Day Megan. Nang meeting, nialagi ka sa amo. Ay, day, oy. Ay, gihangyo kong River nga pabantayan inyong anak kadiyot. Kaila ako no siya'y lakwon. Ha? Asa man ko na siya nang? Ay, uwa man siya magsulti, day. Uwa sa day siya mag-text ni mo aron magpahibaw. Wa man sad nang. Ay, pangitag ng tawhan na, oy. Sige na nang, salamat. Ako ni bahala sa bata. Ay, sige, day. Arisa ko. Nagkatugay. Naugtas na ko ang iyang style, oy. Dito ko silang Brian eh. Tadi naman daw niya. Gipugam ko nila. Miga, no? Mas makabuot man nimong imong amigo kay nako. Ay, Abi ni mo, River. Gikapoy na ko na itong sitwasyon, oy. Mas mayo pag-undangon ta ni. Naglabad na gani akong odin, he. Kaya ako rin ang itaw kwarta o niya. Nagdungag-dungag pa, yun ka? Undangon ta ni. Huwag mo uli ko sa amo. Naa si River sa gawas. Nihangyo na ko kun mahimo ba kuno kaniyang makaistorya bisag kadiyot lang. Ma, Duha na sad kasimana ang nilabay gikan kang nipauli dinhi. Tingali naa na siya mga realization sa iyang sayop nak. Pakigistoryae lang. Wa bitaw mawa. nganong ni Aka? May. Sorry. Sorry kung napasakitan ka. Sorry kung kuyayo.
Sorry kung wa ko magunaw-na sa imong mga pagsakripisyo para nako. May isaan ako. Tarungon una na ako nga akong kinabuhi. O kung matarong na nila ako, balikon ta mo ni baby. Sa pagkakaroon, di pa ginawa ko kaya kay wa pa ko'y trabaho. Pero isaan ako. Magtarong gid ko para ninyo. Mahal kita mo. Lauman ko na, River. I don't wanna lose you. Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Magkinig gusto ka babay, kanta ka, Lapu-Lapu City, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasayan nga, Mika. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Naakay ka meet up? O, day. Di, bisag kinsa naman lang nagkakita ni mo, uy. Masig madisgrasya ka, ana, ha? Simba ko sa day, uy. Gamping mansad ko. Ay, o, lagi. Pero ako ikatambag lang ni mo ba? Ayaw gig patakaghamag, ha? Naibaw ko, day. Kent, may ikong mansad ko ni mo nga, imugi kong gilutuan na ning steak, uy. Siyempre, special lang akong giluto ni mo. Tungod kay special ka sa nako. Kent, And, Mika, gusto ko nga makigila-ila sa mga ginikanan. Kana ako no, okay na ni mo. Kent. Dili ka, ha? Masuko sila sa mamarte. Ngano masuko man. Nga, tarong man yung intensyon nako. Kay kung binuang panaday, dili mahitabo ang gusto siya makigila-ila nila mamagpapa. Oh, so ay lang, di. Ngano bang daghan man kayo kagiluto, Mika? Nati bisita ron, ma. Kinsa man? O makoy na hinumduman nga natay bisita ron. Bisita na ko siya, ma. Unya, gusto siya makigila-ila ni mo. Ninyo ni Papa. Ha? Kinsa man na? Maabot na to ron, ma. Paabutan lang na to kadiyot. Mayang gabi tita, tito. Oh, maayong gabi isa dong. Ma, pa. Si Kent di ay. Oh, may gabi. Pwede ba na akong istorya o kadyo tanga kong anak? Sige, tito. Pa, ngano? Doon ay problema? Kinsa man to? Uyab to nimo. Dili pa pa. Di masana nimo may laila. Sa dating site pa. Naunsa naman kami ka, eh. Mura magkag nagkabuang og pangitag partner nimo. Pila na kabuok imong sigig hisgot na mo ni mama nimo. Nga karon, idadaan na gyud nimo og laki dinis ato. Pa, kana tungod kitarong iyang intensyon. Ay, ambot nimo. Sa kong tanaw nimo, murag latagaw pa yung kay ka. Pa. Unsa? Muuban ka niya, nigpauli niya. Pa, sige na kun. Dako naman kun. Oh, Mika, sigurado na bagid ka ang imong desisyon? Ma, pa. Tarong si Kent. Og nakita na nako. Tungod kay dili siya mangisog og pakigatubang ninyo ron. Kung dili pa tininuod ning iya din hinako. Oh, unsa man dong? Tugtan nimo? Niya, kano sa magkamauli? Plano unta na ako nga tulo ko kaadlaw dito sa ila pa. Iram sa kong ihatod pod pabalik din hi. Ngala, sige. Musalig mi nimo. Pero ayaw gyud siya pabinuangan nimo, ha? Kana. Magkatilaw gyud siya. Pa. May kabahin.
Recorded by X Thunder Gaming. Sige na pa. Nagawat na si Kent na ako sa gawas. Ambing ha. O pag-update na yon. O itsa siguro ang iyang address. Sige pa. Kumusta man ka diha, te? Okay raman, day. Te, pag-download ko og Life 360 be? Ha? Unsa man na? Basta, mas mayon nang naakaana para kung magkinaunsa, patutulan ka na mo. Day, kalma lang gud ko no mo, bi. Mura man tinuulog manghinaot nga dunay daotang mahitabo nako dinhi. Buotan si Kent. Wa ko mo ingon nga salbahe siya, te. Ang ako lang nga may bawmig asa ka. Nahala, sige. Mag-download ka ng imong giingon. Sige, te. O, giset always ang imong location nga on ha para ma-track ka na mo. Ha? Ikaw rin gadi usa dinhi sa imong apartment, no? Oo, taon. Mawag daw nangidag itong Paris aron kira ko magbingaw. Ganahan kay kanimo, Mika. Kung imo lang kong sugton, pagkaon ta kitya. Ug gusto ta ko nga anihin kapuyo o banako. Unsa man na? Unsa pa, mag-inom ta. Dili ra ba kaayo ko mo inom? Ay, kabala ka. Maanad ra ka. Sige na. Kent, dili na ko. Lipong na kayo ko. Sige. Katuog na lang. Iyungan na ng mata ni mo. Kent. Aray, kasakit sa buntag na tingali ron. Asa man akong cellphone. Wala man din akong relo. Uy, Alas City? O parog ko. Sakit akong sampot. Ano man sakit magitayo. Mulilit ako dito sa bintana, pi. Ngit-ngit naman. Ayaw kong ing nasukad gabi. Karoon akong alas 10 gabi na po di mata. Dapat sa ko Mura man di gibunal-bunalan akong lawas. Mag-CR ko. Ginoo ko. Naunsaman ko. Kadagan pa ning akong bunog sa tugan og liog. Nganong wa mo ko'y mahinumduman sa nahitabo na mo gabi ni Kent. Naugon ako sa silong. Basi na si Kent sa silong. Oh. Kent? Mata na di ka. Nag-unsa ka? Dali. Lingkod din ito para ko. Ha? Kent, musuyop ka di ay? Di mailano. Sa? Kent, muli na lang tingali ko sa amo. Ganun muli ka. Di ba nagsabot ang nga anhin na kapuyo o ba na ko, ha? Kent, kuan, mananghit pa ko nila magpapabahin, ana. Ayaw na lang. Yan na lang. Di ba nisalig sila ni mo sa imong pagkuyog na ko din, eh? Ano na ba nangit? Kent,
Dili pwede. Ay akong subaka kon. Kung gusto pa kang mahitsura ng naong nimo. Kent, Kita ini. naakay kutsilyo. Nagtuo ka nga makapangayo kag tabang din, ha? Dili. Tugod kay bisag imong pamilya. Wa magkatultol nimo din, Basta magtanang ka. Kung sunod ka sa kung gusto, way hidautang may tabo nimo, ha? Ayaw kayo na tutulan ka ko ninyo. Yung sa kanila kaya. Ayoy! Uy, wala ni. Sige na. Dalayo si Mika o sa inyo mo pagsulti. Kung wapatingali ko niyo na abti dito. Tingali ko sa dinihitabo na ako. Nagduda naman gidmite. Kaya dili mo ko kamutubag sa mong mga tawag og text. Mao to. Gisearch na ko ang pangan ni Ken sa Facebook. Kay siya na lang unta ang akong kontakon. O pag-search na ko, na may post nga digawas bahin niya. Pero ako mahibaw kung ex ba to niya. Basta kay gipost siya sa babae nga nangulata siya. Mao to niingon si Papa nga tuon na lang gid ka na mo base sa imong tracker. Salamat kayo ni mo, Daya. Lesson learned na ni mo, Mika. Nga di maayo nga magpataka ka og salig og mga lalaki nga bag-o pa lang nimong naila-ila. Sorry pa. Sorry ninyo ni Mama. Salimta na taning hitabo ah. Ang importante nga luwas ka na. Handumanan sa ka awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kaning sa kababay nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Megan. Recorded by X Thunder Gaming. Wa lagi in taon ko'y laki. Mulimod pagid ka? Kinsa man itong kasturya ni Musgawas, ha? Nanarbaho lang gani kong kadiyot. Unya inig uli na ko. Mautoy ako maabdang. Naunsa man in taon ka, oy, Roland? Naara in taon kagipangutana adto, oy. Masakpan galit ka nga magbinuang ka na ko, Megan. Magmahay gid ka. Roland! Niya, unsaon man na nimo. Nganaan naman mo'y anak. Agwantahan lang sadgod. Ma. Day. Sorry ha, itong niaging adlaw. Pasensya na ka. Kung sa may mga nastoryan ako ang imo ato. Nagdaalagin ko sa kong kiubos ito. Tungod sa kong sobrang pagmahal ni mo, Day. Day, sorry daw ko. Day, sige na. Siluan ako ba? Ayaw na betog uspa, ha? Dong, salik lang gud na ako. Wa ko'y laing na una kundi ikaw ra gyud og si Dodo nga atong anak. Naana ninyo ang akong focus kay pamilya ta mo. Nakasabot ko na eh. Maong, sorry na. Ha? Sus, hindi pa lang kita half ay. Day, Mm. magpakasal na ta sa simbahan. Ha? Naana di kay kwarta. Gusto man kaayo na dong uy. Sige lang, Bol. Kausarap ito ni mahitabo sa itong kinabuhi. Gusto ko nga hatagan kakasal nga di ni mo malimtan, Day. Naabala gid ay kay kwarta. Naam ko'y kahuman, Day. Pero ay kabala ka kay di man bugat ang paningil kada buwan. Mao ba? Sure ka ana dong? Oo lagi. Di ka ganahan. Di ba mao man ni imong
gusto kani adto nga magpakasal kita simbahan. Oo, pero kani adto to nga wa patay anak. Tingali unyag dili na nato maato og bayad ang binuwandong ba. Unya na hinayak na ta. Nya ikaw ra ba yung nagtrabaho nato? Salig lang ko na ko, day. Salig lang. Di na lagi tamang problema ini. Ikaw tong. Congratulations, Ronald and Megan! Thank you. Thank you, Lorna. Ala no, nasuya kay ko sa inyong kasal, day. May pa ka kay nakahatag yun si Roland ni mo gingon aning klase sa kasal din sa ato. Napay litsyon, oh. Salamat, Day. Pinanggagi kasi mong bana, day. Sobra bas binangga, Lorna. Makikamatay ba gani ko ani? Oy, Roland ha, ikaw ha? Joke na day. Kasado. Nagbago na ko. Aw lagi. Ha? Mabdus ka? O, dog. Kumao na day. Mayo tag babae ni sa daron Paris na. Dong, dili ka ta magkalisod-lisod, ani? Napara ba kay gibayar ang utang kada buwan tungod atong pagpakasal nato? Day, alagi to guna-una. Ako ni bahala to. Mayo ati man na ang imong kaugalingon kay mabdus ka na ra ba? Oh, nga naman ka. Gamugtok man ko ng naong nimo. Doon na kay problema? Hindi ko problema day. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Isira nang akong itrabahoan kay Lugi. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Oo niya. Unsaon man ni naturon ang mga bayranan. Ang ato pang konsumo. Unya, mabdus pagid ko ron. Sige lang, day. Mangita ko paagi. Ay, kabala ka. Roland. Oh, mao na diha. Sobra masago na kambisyoso ng bana nimo. Bisag dili kaya pogson gyud. Ay, naunsa ka ba ya? Nga naguna-una raman sa tos Roland nga mahatagan og nindot nga kasal ang imong anak. Aho lagi. Okay man na siya kon. Nagsobra ang kwarta. O nga karon, usaon man na nga wa man na siya trabaho. Ha? Di man gani na siguro maigo ng kita niya. Na nangyaya nga sideline sa pagbayad sa ilang utang. Masakripisyo na hino ng ilang kaon kadadlaw. Pareha siningkuan, hitabuan ron. Miyan hina lang ni si Miga nato, kay wa sila'y makaon dito sila. Naghilat na yung taon ng mga apo nato sa kagutom. Pasensya na maha, pa. Wala gyud ko ilaing kaduulan kod. Ay pangayog pasensya anak. Naamang gyud mga panghitabo sa magtiayon ba nga dili nato malikayan sama ni anang sitwasyon ninyo ron. Dili man sad na mo kaya nga maghinanaw lang min ninyo nga wa mo'y mga kaon. O niya, mga nakay rabaka. Sao man mo na ron? Huwaton lang ako mga nako maha, pa. Og kon mudako-dako ng bata. Ibilin lang una nako ninyo kung okay ra. Kay mobalik ko sa syudad ma. Mga play ko pagkakatabang balik sa akong amo kaniadto. Basin pa diay nagkinahanglan pa sila katabang karon. Nahala, sige Megan. Okay raman sad nako. Aron na ako'y lingaw. Kumao na day. Oh, magdungan ang tagad to syudad. Dalho na nato mga bata. Na mas mama dito. Adto lang sa das amo, mintras tanto nga mangita tag trabaho. Sige dong, mas maayo pa. Maayo kay ni balik ka din hi Megan.
Sus, hagbay, ragi kong nangitag katabang. Unya maulagi. Gusto ko kanang kasaligan, gyud. Og tahiming kaayo kay ni Anhi kagid sa amo. Salamat in taon, te. Dili na gyud ko maglisod og pangitag trabaho din, he. Abi gyud ako nga, wa na ka magkinahanglan ako, te, kay mga dagko naman gud ang imong mga anak. Nya, mga gagmay pa man kaayo ni sila sa una nga nagbantay ko nila, uy. Ay da, mga dagko lagi pero dili gihapon kalauman sa buluhaton sa bahay, uy. Kay magsige malag cellphone. Ako ra gihapon ang mulihok sa tanan. O nya, te, pero sama ko magsugod. Megan, pwede naman kang mustahiin din sa bahay ug dadon mo imong mga anak din he. Total, na may bakanting kwarto. Mao na lang to'y gamita para makasave sad ka. Kaysa magbiyahe ka pa. Anugon po di mong plete kada adlaw. Mao lagi, te. Salamat kay kaayo si mong kaayo, te, ha. Ay sus, way kaso uy. Mura naman sad kag among pamilya, good. Salamat, te. Mao ba, day? Aw, sige, day. Kuan ka nang muhapit na nagko kada adlaw ninyo din sa mga bata sa di pa ko mupauli lang mama. Sige dong. Kay para dili sad magmingaw nga itong mga anak nimo. Padawag lang niya ha kung may kinahanglanon mo. O dong. Kinsa man yung kuyog ni Roland? Naamay nagpost og picture og Pure Foods Deli. gitag siya nga nag-inom sila. Unya na pagit siya tupad nga babay. Maodeng wa na gid siya makahunahon nagbisita din siyang mga anak. Kaya nagpakaulitaw na din yung tawhana. Unsa man ka? Wala kay planong mabisita si mong mga anak din eh? Nalingaw na lang kas pagsige ni mong la diha? La boy. Birthday do sa kong kauban. Nya, nag-inom may paghuman. Wa ko'y labot, Roland, kung unsa may okasyon nga imong giadtuan. Ang ako lang hatagig oras imong mga anak. Murag wa naman ka magpakabana. Kapoy, Megan. Kapoy ka na kung mapid ka na adlaw. Nya, ipauli na ko. Pero tinatrafig ka. Parang sana na magduaw na, ha? Sige na, kay tuon na ko. Trabaho pa ko. Roland! Hello? Roland, hello? Bisit ding animal ay. Gipagnan ko. Usaragay pasabot ana day. Sigurado gyud ko nga nanatoy lain kay nakaagwanta man siyang dili na mo makita niya. Pero na. Si Roland? Nalarga mas Manila, day. Pag niaging buwan pa. Unsay nilargas Manila, noy? Nakauyab og mas maguwang niyang edad, oy nga, naay kaya yun. Gidaog Maynila og adto na daw siya mupuyo dito. Unsa, noy? Pandumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mindy. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, human ako gilis. Ikaw, wa pa ka? Hapit na ko mahumanak. Okay na tingalining naong nako. Muadto na mi sa mall.
Cherry, sad, uy. Sayo raman kaayo ta din sa mall. Alas 6 pas gabi atong sabot nga mag-dinner din pero alas 2 pa man ron. Ma, sige na lang, good. Nindot man gud nga ani na lang ta magpaabot sa oras kay bugnaw baya din hi. Unya, maglakaw-lakaw lang sa agutas samtang magpaabotan nilang papa ug kuya. May mahimo pa bagod di ay tanga ni ana magyud ta din Mausad, ma. Ah, ma. Tanawa. Si papa mo na, oh. Ha? Kanang nisod sa mahalon nga jewelry shop ba? Alam mo. Namili tingali na si papa og pangregalo ni mo ron. Ay, dili ba ako hilig og alahas? Ting pa, nang nasayo man na siya. Abi na kog alas 6 pa siya mo out. Tana, atuon na to. Ayaw, ma. Ha? Nga naman. Tingali ganahan si papa nga, i-surprise ka. Kung natong atuon, may baw ka. O, dili na siya surprise. Mausad. Oh, ganung karon naman mo. Kanina raming nagpaabot ninyo. Ay, kini manggod si Cherry. Ay, daghan pa kayo gihapit-hapit. Happy birthday, ma. Thank you na, Kiko. Ni ano sa ka, kuya? Milagro kay sayo. O, siyempre. Kano saan ko malate sa birthday ni mama? Tadi ma, akong birthday gift ni mo. Thank you, nak. O ako sad, Mindy. Mo ni akong gift nimo. Salamat, Rudy. Bag? Bag, di ay pa? Dili di ay... Cherry. Pero ma... O, saan rin nas gift ni papa para ni mama? Cherry, choosy sa di mo eh. Kuan manggod. Cherry, hilom na. Hilom na. Sige na. Mag-order na tagpagkaon aron makakaon na ta. Salamat aning bag imong gihatag, Rudy. Ma, nga nung man ka ma-open up about ato ni papa? Dili ko gustong gubot pa, Cherry. Ayaw kong ingna nga nanasad siya babay? Cherry, amahan paghihapon na nimo. Pero kung masakpan ka din ako si papa, nga nang babae na sad siya, ma, dili na gid ako siya mapasaylo pa. Cherry. Karon pa ka na uli. Alas 11 gabi Taw-taw na kong naabot, oy. Bago malagi kang ligo. Oh, siyempre kainit man. Diin ka naligo. Sa CR sa silong. Ayaw pa makakrudi. Ganina ra ko nagmata kay nagpaabot nimo. Karon pa kamo abot. Diin ka gikan. Hindi na, usama ka. Tinilagi ko maligo. Tugani ra gud ko tinuod. Naana sa kay babae nga gikabuangan karon no. Hindi, nagpataka naman ang kaniya, oy. Sultihi ko tinuod. Atong pag-birthday nako. Nakitaan ka na mong nisodog sa kamahalon nga jewelry shop. Unsa man? Gigatasan na sad ka na bayhana? Mindy. Tugani ko! Recorded by X Thunder Gaming. Oo na, nalipay na ka. Wa pag yun ka mausab. Nadagko na lang imong mga anak pero maulang gihapon ka. Mindy, pwede ba? Pasagdiin lang kuno ko. Wa ko magpasagan sa kong obligasyon ninyo. Sagdi sa kong malipay. Rudy. Grabe, no? Sa pila ka tuig ninyo ni agwanta ka nga ingon ana ang imong bana? Dugay naman siguro na akong gidawat, day. Nga doolonon gud si Rudy og mga tentasyon. Kay bisan tuod og may edad na siya ron, pero gwapo baya siya. Nindot og barog, unya humot pagyud. Pero day, ikaw, unsaon naman lang ka? Okay ra nimo nga masakitan ka? Okay ra na ako nga
Mambabayi siya, day. Basta anhilang gihapon siya mo uli na mo. Mindy. Daan palagi ko pa? Huwag ko masayop sa akong pagduda. Nibalik na sa kasi mo sakit kay mabayang dako. Hoy, wala ko makauyo na ng istoryahan mo, Cherry. Amahan pagyapon ko nimo. Cherry! Rudy! Naunsa mo? Nasakpan gina ko sa papa, ma. Doon na gina sa babae. Sakto gina sa to pagduda. Cherry, husto na. Amahan paghihapon na nimo. Ama! Musugot lang gihapon ka ngayon anaon ka, papa? Pila naman kahigayon nga gibuhat niya nimo? Kapila na kanipa sa ilog ni saad siya nga dili na mo usab pero unsa? Iya gyapon gibuhat og balik? Cherry, unsa ba? Husto na. Huwag ko makasabot nimo, ma. Tingali sad anpot ka no. Nganong permi kang inganaon ni papa tungod kay pasagdan ra sad nimo siya. Cherry! Nganong nang hipos kas imong mga butang? Bulayas na ko din, Mindy. Rudy, ngano kod? Mindy, pasagdi na lang ko. Mo ba na kas imong babay? Sorry, Mindy. Please. Human ako sa obligasyon sa itong mga anak. Napahuman na ako sila. Doon na sila yung mga nindot ng trabaho. Unya ako. Unsaon naman lang ko. Asawa ko nimo. Mahal ba nimo? Mindy. Mahal ba nimo? Oo. Rudy, nga naman. Nga naman. Abi ba na kong lingaw-lingaw lang ng imo? Abi ba na kong tilaw-tilaw lang na imo? Pero dito, mahal na nimo. Rudy, dili na pwede. Mindy, sorry. Kinsa'y mas mahal nimo. Ayaw kong papilia. Kinsa? Mas mahal na ko siya. Ug may umaabot na sa ming anak. Unsa? Hayop ka. Hayop ka. Nga naman. Nga nung nahimo maninimo na ako. Sorry, Mindy. Pero nabiyan ako. Rudy! Rudy! Ma, pila na kaadlaw nga nagtimi-timi lang kagkaon. Naghandom gihapon kong mobalik si Papa ninyo nato. Ma, kao na. Mahal kayo na ako si Papa ninyo. Ug bisan kapila pa siya makasa nako. Kung mobalik siya nako, andam paghihapon kong dawaton siya. Ma, Mayroon akong Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sa iyang kaagikaroon? Magaling sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasangan nga, Miriam. Recorded by X Thunder Gaming. Ngay kwarta mo, oh. Nak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man ang gihatag nimo nako karon?
Para palit na si mo mga gusto, ma. Wa naman ko ko'y paliton, nak. Palit ka mga skincare ni mo. Mga pagwapa, makeup. Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi. Di mo gawas ka? Ha? Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab. Nak. Sakto imong anak na yun, uy. Pangita nag-uyab ni mo. Dili na ko, ana, uy. Tiguwang na gud ta. Tiguang na ka? O natagam lang yun ko. Di na lang ta mag-iskot, ana. Okay na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko. Ma, na ako isulti ni mo. Unsa man, anak? Na ko iyab. Oh. Og ako niya siya ipalaila ni mo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama. Ay, Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tanan sa likod. Unsay problema, ma? Nanguta na kag unsay problema? Nak, tiguwang na ang imong uyab. Kaita naman to nako. Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngingon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin expect na ako umasabot na ako. O sige. Kung unsay makalipay ni mo nak, suportahan ti ka. Salamat, ma. Tuod, ma. Ani lang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra? Ha? salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma. O unsay ma? Magmama ka nako? Dili mo kwan. Mamba. Mamuntang ako itawag nimo. Dili ko maestra. Ma. Sorry, nak. Kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kaya na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ko for 3 days. Oo niya, si Ramon. Dini lang una na siya, ma. Uy, na siya mauli kung mabalik na ko. Nak. Kalagot ba yaani, uy? Nga nakibilin pa manisili ng tawhana din, eh? Dili ko komportable. Ay, Unsa naman sa danga ma, ha? Ikaw mangita yung kagbikil, no? mahal. Unsa? Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pag binuang og ingon ana, ha? Palihog lang. Ayaw pa sakiti ang akong anak. Mahal pagyapon ka. Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakigbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat na ako, Ramon. Miriam. O ako kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak, ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kong samuka, Ramon. Unsa man ginaani mo, Ramon. Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gustong masakitan ang akong anak. Kumusta man ka diha, ma? Okay naman ko, nak. Ikaw, Brag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri, mada. mao ba? Okay mo diha ni Ramon? Okay na, nak. Wasan mi mahimo. Trabaho man ang gianha nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha? Oo, ma. Kao na. Nilutuan di kasi mong paborito. Ramon,
Di ba giing na naman tika? Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa si Silin. Hatagan sa kunin mo higayon nga mamawi ni mo. Dili ko makigbalik. Ramon. Please, Miriam. Nangitagit kang sakit sa budukan? Day, Nagka-recover na ka sa kasakit sa pagbiya niya nimo. Kaya karon, masa matabot ka nga hatagan ni mo sa chance ka pasakitan kag usa? Day. Gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang. Hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usap. Bisan og sa mubong higayon lang. Day Miriam. Maoron ang akong bisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako. Pasaylo ako. Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak. Maong wa ko mahimo kundi pasayloon ka. Miriam, unsa ka kung... Ramon, Miriam, nganong nag-anong nagpaduol na ako, Ramon? unsa ka kung... Kita na lang pag-usap. Unsa? Mahal kaayo tika, Miriam. Mahal pa kaayo tika. Ramon. Ramon. Maybe this year, maybe next you love me. Ginoo ko. Unsa man nga tong gibuhat, Ramon? Oh, dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to. Relax lang, okay? Dili madag-relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak. Kalma lang lagi. Ginoo ko. Nauli na si Celine. Masuot ko ha? Hala, wala ba ko makapanglak? Unsa? Hi, ma. Celine anak. Unsa ni? Unsa mo ti pasabot ani? Nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton ti ka nga na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak. Miriam. Ayaw ko gigapa, Ramon. Nakasa ako sa ako, anak. So, naano ginahitabo ninyo? Oh. Ramon, unsa ba? Yes! Mission accomplished! Ha? Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga uyab mi ni Ramon para mosugot ka nga mustay sa dinis bay. O bianta mong duha para makalugar mo. Unsay? Ma, kay bawo ko nga si Ramon imong first o greatest love. Mao gipangitagid ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitahon siya. Kasi gisto siya pangita nimo. Mao ako'y nangita og paagi nga magpalik mong duha. Celine. So, kanus ang kasal? Iminaw, kiss the bride. Mahal kay tika, Miriam. Mahal sa kayo ti ka, Ramon. Maybe this year,